Hapit na gid mobalik sa normal ang kada adlaw. Daghan na kaayog nagapanggawas, paghatod sa mga bata sa eskwelahan, pagpamalit og kinahanglan, ug pagsulod sa trabaho. Busa bisan asa kamo adto, kini ang imong higayon aron ipakita ang imong kaanyag. Sa Myra Vitamin Powered Classic Moisturizing Lotion, Facial Wash, Facial Moisturizer ug Beauty Soap, makasalig ka nga mogawas ang kaanyag sa imong smooth, glowing, healthy-looking skin sa kanunay nimong gamit. Ang Myra puno sa 5 essential beauty vitamins, vitamin E, C, B3, B5, and B6, na sa kada pahid, muhimsog ug muhumok ang imong skin hantud pag-uli sa regular na gamit. Anto na sa pinakaduol na supermarket o butika ug ipagawas ang kagwapa with Myra.